Hello, how are you guys? I hope you're doing well or you're doing great. So karon mga tuta og Hoyohoy. Tara! Welcome back guys! So naanata karon sa Tangub o ata karon sa view deck. So makita na to siya sa ako ang left. Ay kabala ka guys kay manulod ta sa sulod. Siya guys, naata sa Belvedere or mas known diri sa Tangub as view deck. Nga kani day brief story lang or na mga research lang no. Ang nag-design day ani kay ang firm ni Architect Palafox, a very known architect maskin sa gawas. Muna ginani siya, it's so beautiful. Sa kita ninyo ganina overview gid kay siya sa mountains o sa dagat. So naaday tay kauban karon. I-introduce dyan ako siya sa inyo guys. Si Carl! So, unsa man imuhang experience diri sa view deck?
Lindot siya, then very tugnaw. To be honest, karon nga journey na to, wala jud nako siya gi-expect kay as gakita ninyo dagom gid kaayo. Tapos karon like legit ga taligsik pa jud siya pero gikaya Japon na to best. So kay padung na jud gabi yun nga hadlok pud kay ang dalan kay slippery na so kinahanglan na jud ta mamauli. So let's go home and see you later.